Nawa. Lo. Uy. Rinis. Oh. Apa tadi ka deh? Ay, pagkabot mo? Ay, pagkabot ka sa gawas. Sa maya to? Nangita kag manok. Ano may daggan rin? Oo. Mga hybrid ni. Nasuroy ako diri. Nakako na ako sa Guadalupe. Tultul nga po tingay ka eh. Oo. Sige. Kaya okay rin mga manok diri na. Mga musilingan diri. Kuhaan man. Mga imported niya manok diri. Sige. Waton di ka. Sige pare Gles. Abot na ka rin. Kalita gud. Sige. Hello, pre. Napawa itong breeding ni Tunyo manok na kuan? Imported? Kinamay, ang amigo ko nga dito nga sa gawas ba? Si manok? Napali sige pre kay. Amo nga tuon si kuan. Parito nyo, ang po itong lugar ka. Pre. Nanamay akong ano. Pre, naabot na akong kuan na. Amigo ko si Man, pre. Ya, gusto na ka? Kita kag manok? Bago pagtawagan ako. Sige, atong tanawon. May ka ng manok ka. Atong ko yung ganti ka. Sa may, ano na? Mga imported na. Portida? May uban nga. Itong manok uban nga sinyalan. Pulswa man. Portil? Pulswa til ba? Ganagi. Sinyalan siya. May ka na. Atong kuyugi ko. Pigo, ito mo. Ka. Ay, Ariton. Maligya ka pa manok? Kasuroy mo lagi. Maligya ka pa manok? Nagbiting yung bugog manok. Para baligyan mo ni. Pangwartahan na to. Nalagay mo kuha lagi ako amigo mo. Kuha sa manok, magikan sa gawas. Di kan sus gawas. Kuha sa manok eh. Manok ka, baligya. Pagdaram siya sa sud lagi. Ha? Pag siya sa gawas. Sa tanawon? Unsa? Sa may brand ng manok ka. Ang brand na ni? Ang klase sa klase. Klase. Tanaw mo. Ang klase sa manok. Mapalit ko manok. Muna gitawag ang klase sa manok nga kuan. Red Hot Chili Peppers. Wapong mo ka. Pila chili pepper nga ano. Ya, pila man sa pila yung baligya na. Kan 5,000 lagi ni siya. Labing ubos ni presyo ni sa mga Red Hot Chili Peppers. 5,000. Mo na gingon niya. Lindo ka ni. Tanaw, himpiso. Himbis. Burag kaha. Inuuroy. Nya, wala na kailain na. Naay daghan. Gusto mo tanaw ka? Tanaw ka? Sige. Basta 5,000 presyo niya. Diyan ka na ba? Dito na yun. Kaniyo? Pop? Kani. Klase ni manok ka ni. Sa may brand na yung manok ano mo ba? Brand? Brand ba? Ganador. Ganador mo na ikaw sa kapatid na sako. Mo siya klase sa manok ka. Tawang himbis. Himbis na? Ini mau. Ha? Terpilis mo ni ko ni. Brand ni. Walo na ni Kagi. Presyo. Ha? Pila may presyo ni manok ka. Mahal din siya kay tanam ni Agi gud. Mahal. Ano ni Agi? Ligya 10,000. Smil? Mahal yun. Kakas gawas ko. Walang himbis na oh. Gamay kay kagasto. Ano screen tara? Ano kailain diya? Napay dagan. Mahal ra man kay ni. Matay sige tag maabot tas kinamahalan na ni. Palit ha? Palit ko. Na mahal kay na manok ka ra. Sa taglain. Oh. Kana. Sa may brand na mo diya. Na color mo. Klase ni sa mga ikuha ni mga breeding ni sa kukuk.
Malibo, bro ko. Muno ko rin bitalan siguro. Dili, original ni. Ako barog ha? Oh. Oh. Nawa ang barog. Pasig nainitan rin ba naman yung color sig na. Dili. Sila may presyo na. Ah, may 5 na lagi lagi. Sino kinang paglapog ba? Ito ni mamahal na 5. Atong usa, Jis. Usa 5 kani 5. Mahal rin. Mahal lang ni 5. Kaya na naman, gikagas gawas. Oh, kaya ra bro. Mahal na kayo, wala hindi. Ngita to live. Kita ang glay? Oh, mangita ko kay mahal na kayo yung manok. Oh, saan mo pagkamal? Ano klase ito? Ano yung sa? O yun ka? Mangita ta. Tara nga, bisig mo pa yun na. Kini may las. Wala kasi ginak. Pwede, Chris. Pwede yung dota. Sus, di ka magmahayan eh. Oh, last. Pero pila mang memorya mahal sa kayo no? 35. Sus, mahal na. Dito kaniya 5,000. 10,000. 5,000. 35 na siya. 5,000. Ano mo din mo ni mahal ng manok? Kanawa na malipo lagi yan na lagi. Andil kandidat mo sa manong labo ka na. Layo pang kontra igo na. Sa basta na. Puro mag-painting na naman. Bitara po. Nag-save ba? Nagkana pa ni mong arte ba mo siya man? Mupalit ka di. Mahal kayo ng manok. Pwede na. Palit lang kay kinatapusan na na. Kapuya ba ninyo ng style? Mahal kayo eh. Ikaw, palit mo? Kapuya mo ng style na. Sabit! Ta. Ha!